Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Milutaw ang duha ka iladong apelyido sa pre-confirmation brief sa prosekusyon sa kaso ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Mao kini ang mga apelyido nga De La Rosa ug Aguirre. Matod sa dokumento, adunay De La Rosa nga misaad nga ipatuman dayon ang Davao Model diin patyon ang mga manlaban. Wala kini naghisgot og ngalan apan gipasabot nga kini mao ang gi-appoint ni Duterte isip PNP chief nga mao si Senator Bato de la Rosa. Si Aguirre usab ingong mipahayag nga mas pilion nilang patyon ang mga drug lord. Wala gihapon gisulti ang first name apan ang unang Justice Secretary sa administrasyon ni Duterte mao si Attorney Vitaliano Aguirre II. Hangtod karon wala pa tamahayag kalabot niini sila De La Rosa ug Aguirre. Kini sa lamang natong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.